Hina jud ko sa ako ang zumbahanan, mag-exercise jud ko diri karon. Magpasingot jud kog sugod. Kuya! Oy, tepot sa man. Kuya, muskilan ako. Ha? Klase na. Hapit naman kalag-kalag. Tip na pa ni klase ron. Naa daw yoy, anak si ma'am. Yawa na yun, naday klase na ron. Ikaw tiba ba sila katik-katik ka masih mo klase. Na, bahala kaya. Mabagsak yung kung di ko masulod. Wala, naman ka may klase. Hala, sige, sulot na dito. Ya, balon ako. Wah, nangita pagbalon, oh. Balon ni mo, Pero tip, balon ni mo. 4,000 na ha. Muna na nga. Ako adig balang ginatang ni kuya eh. Wala tip, tarong nga naman pag-iswila ha. Di magbinuang. Asa kini siya gikan siya mga kwarta ba? Udan ako, gikan yun siyang apam ba? Siya ako man ako ni pagurot ha? Ay, kabalo na ako. Computer na nga ako ni. Uy, timing. Abri ang computeran. Ayo. Hoy, dong, sa tuyo. Ya, abri na ang computeran niya. Oh, dong, may bakante isa. Ya, dula kuya bi. Padula ka? Wala may klase, dong. Wala na niya. Hapit namang kalag-kalag. Mau ba? Ali dire, dong. Tulod dire. Ay, salamat kuya. Oh, pilang ka oras? Ya, pilang oras ninyo? Aw, 50 mong oras dire. Ay, sige ta. Bye, kita niyo. Wala ba sinsilyo ani, dong? Ay, ya, okay, Cecilio. Ay, hatay lang sa kuha niya. Sige, sulit dito, dong. Kini, hindi ka sa PC dire. Wow! Dula na taman-taman dire. Uy, sana all. Uy, dong, time na ka, dong. Yak, nakatulog naman eh. Dong, mata na, dong. Alas 5 na, dong. Kasi oras niya. Alas 5 na, dong. Patay, muli na ko. Ay, humana ko pang laba. Halay na ko ni Padolong. Hapo naman urag. Wala pa magkauli si Utip. Uy, hapo na kayo. Pag yun siya kauliin tao. Yeah. Uy, marami negatif. Ano kagikan? Siyempre yan, nag-eskwela. Asus, kagudbud yan ang Utip. Uy, sige na. Pahuwi na nito ka. Salamat ya. Oh, kaya pag-eskwila. Kaya mamukuhan pa ko sa sinayhay. Ayo, boss. Uy, boss, may hapon. Sino to ah? Boss, dito na po yung bata nakablogan niya. Ay, oh, boss. Dirito na po yung boss. Si Utip. Ano naman? Boss, nabilin mo diyan sinsilyo. Sinsilyo? May na sinsilyo, boss. Veteran, boss. Nagdula mo siya. Ha, nag-computer? Utip!